Hello mga ka-idol, may buntag. So for today's video, akong i-share diyan ninyo mga ka-idol kung unsaon pag bayad sa atong bill sa kuryente through GCash. So dali ra kayo mga ka-idol sa ra. So ubani ko ninyo mga ka-idol kay ako ang itudo din ninyo step by steps kung unsaon pag bayad. So tara mga ka-idol, dili na ta magdangan. So una atong i-open ang GCash. So dirita sa bills mga ka-idol. So no, dirita sa electric utilities. Electric utilities. So naa din hitanan mga ka-idol naka-alphabet ang mga pangano sa mga electric cooperative sa Luzon, Visayas ug Mindanao. So ako kay naman ko diri sa South Cebu. So pangitaw na ako ang CBQ1. CBQ1, scroll up ko. CBQ1. Yan. So dinhi mga ka-idol, i-type na to ang kung pilay amount sa ato ang billing no sa kuryente. Dinhi na to i-type. So ako kay 222.89. 223.89. 0.89. Yan. So na-type na nako mga ka-idol. So karon kaning una diri account number of transaction ID. So dinhi ninyo ibutang mga ka-idol ang account number sa inyong resibo na dito makita ninyo murag 11 digit man siguro na. So kinahanglan nga dili masayop, kinahanglan wala say kuwang, dili sad makapin. So dapat inyong i-check og balik no, i-review ninyo kung wala bay sayop. And then kining ikaduha account name, consumer name. So ato ang pangan mga ka-idol kung kinsay nakapangan sa ato ang resibo no. So dinhi na to i-type. And then diri sa email address, optional ni si mga ka-idol, pwede sa dili, pwede sa butangan nato. So kung mahumanan ninyo mga ka-idol og type diha tanan, inyo na nang i-next. So i-next. So diri mga ka-idol na i-next sa ibabaw, ato nang i-press. Yan, so mo ni mga ka-idol. So nasa i-charge mga ka-idol nga 10 pesos o service fee. Tapos inyohang i-review yun mga ka-idol kung sakto ba. Transaction number o account name. So kung mahuman na mga ka-idol atong i-confirm diri sa ubos o confirm. So mao ni sa mga ka-idol no, payment received. So nagpasabot ka na mga ka-idol nga na-receive na nila ang ato ang bayad sa kuryente mga ka-idol. Oo. So nasa charge nga 10 pesos mo nang nahimo na siyang 233.89 pesos. So pag mahuman na ninyo mga ka-idol, dapat inyo ning i-screenshot mga ka-idol para nasa tay resibo nga ipakita no kung in kaso man gani magka-problema. So mana si mga ka-idol no, hinaot nga nakatabang kini kaninyo mga ka-idol sa katong dili na bitaw mo adto mga ka-idol sa opisina kay layo kayo. So dinhira mga ka-idol sa GCash kung daw na may GCash diha. So sayon ra kaayo o dali ra kaayo siya buhaton diri. So paki-share ani nga video mga ka-idol para usab daghan makahibalo. Salamat.